Muna naunak tubo guys, muna itong nakuha dres munggahan ni Lolo Dokyo o aghan kayo bunga guys. Dauban na usaga kugi na kaya arong makakaon. Tingan tring usa guys kimurag hinog. Lami guys, hinog. Tamisa. Okay. Lami yo. Murag ako. Lami siya. Nya, balikan na po natin niya guys ning mga toy-toy kay udagko man ni. Sakto gyud pagkaari guys. Hinog. Tama ito guys. Kub-kub. Mga hinog. Suya.